Bueno, maing buntag, maing udto, maing gabi sa tibok nga kalibutan sa anglit kini ato broadcast. Malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kamo karon pinagi sa Facebook sa tibok nga kalibutan. Live usab kamo sa tibok Pilipinas pinagi sa GSAT. Live usab sa tanang mga local stations nga maabot sa ato mga Hope Radio kay kini siya ginatamok usab sa nakilinlain nga mga stations bisan pa man dinhi sa Mindanao o sa Visayas. Bueno, ayaw ka mo kalimot mga pinangga, pwede ka mo mapadala sa inyong mga pangutana o mas maayo, i-recommendar na ko manawag mo. Aron sa maka-follow up mo, kaysa text, maka-follow up man mo, pero dugay pa kayo, gani, adunay mga panahon nga dita ka-entertain og text, tungod kaya nagpusot-pusot ang ato mga colors, no? So, akong dako nga pagtahod sa ato mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumula sa atong pinangga nga Presidente Pastor Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o usab kang Sir Chimel Almocera nga ato usab nga Treasurer o sa tanan usab nga mga administrators, communication directors sa nakinlaing lugar sa tibuok nga Pilipinas. Bueno, ang iyong kukamu sa pagduko sa inyong ulo magamputa. Daghang salamat o Diyos nining higayon nga imong gihatag. Salamat sa mga panalangin nga among naangkon. Lord, kami magambitar sa imong balang espiritu, maggiya, magpasabot nga diin adunay dakong kasayon sa pagsabot namo dinhi sa balaang kasulatan. Panalangin niya ang tanan nga mga Facebook viewers, televiewers ug tanan nga mga means nga maabot kini nga programa. Amo ni gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Ako nga pangumusta sa atong mga sponsors, labi na sponsor sa ato dinhi nga Spoke Garden Church. Mayngon usab ni brother and sister J. Salcido. No, salamat kayo Brad J, ma'am Ining og sa inyong kuan suporta sa atong buhat. Og usab kang brother and sister Jag Bautista dinhi sa Bakersfield Seventh-day Adventist International Church na nakabase sa Estados Unidos. Uban sa mga kaigsuunan o sa ilang treasurer si Bong Mosqueda o sa tanan nga mga kaigsuunan lamang maabot ni atong programa ug may hapon usab ni Pastor Steve Paipa. O sa tanan nga mga kaigsunan, no? Muna atong gingon nga happy holiday o nagaduol na sa mga ato New Year o musab na sa ng pizza or tuig sa ato nga kalibutan. Okay? So, harita sa naadini sa ato nga Facebook. Naadini si Prince Tan J, naadini si Roy Sandalan, niyasab din si Ninit Rio, Macwarren G. Lagancia, Schwarzkopf, G. Mags Laudiho Magsayo, Crazy Satoros, Jubal Lasarte, Ellen Obsuma, o si GB Ates, o kusab, na din si Shebari Ricanya, may hapon ni Maria Shea, o din si Harvey Sarko Bayubay, the second. Good noon, Pastor, naalang unta ko pangutana bahin sa unsad jud ang tinuod nga pagsimba, solemni o parihas sa uban, Pastor, nga magbanda. Okay. Salamat nga na. Ang iyang pangutana ni Igzon, unsa kuno ang tinuod nga pagsimba, solemni ba o ang pagbanda? Actually, Igzon, ang tinuod nga pagsimba, ang paghimaya sa ngalan sa Dios. Okay? Bueno, aton dawaton sa ang atong first caller. Caller, go ahead, palihog. Yes, sir. Maayong hapon, sir. Maayong hapon usab ni mo diha Igzon. Maayong hapon, sir. Ito na lang yung pangutana, sir. Palihog. Gamay, duwara man yung pangutana, sir. Si palihog. Kwan, sir, kanang bahin ba sa pinadayag nga itong mabasa, sir, itong natatakan ng 666, sir. Sa pinadayag Tracy? Ang imong botsabot, 17-18? Pagpatak sa 666, katong kalistanan na gaymayo siya nga dili ka makapamalit ng mga tao, kung dili ka matapakan, o size. Ngayon, ang ibutang dito siya, katong inuban, pamatay, katong di mo simba sa larawan. Kaya ang pangutana ni sir, apil na ba ang tinuod yung Kristohano, ano sir? Katong tinuod yung Kristohano, kaya daghan mga Kristohano doon nga, mamkol ng Kristohano, basta dili Islam, Kristohano na. Okay. Kaya dili mo, sir, ang kamutahan na sir, apil na ba itong matod sa Thessalonica, sir, doon ay rapture na may tabo.
Okay. So, apil na ba ni sir? Ma-abtend ba ito na yun? Apil na ba ang mga tinuod ng Kristohanon or... So, mutubag na ko? Ma-apil. Okay, sir. Ang tinuod nga Kristohanon, wala magsimba sa mapintas nga mananap. O ang giingon nini sa bala ang kasulatan igsuon, akong basahon ha, versikulo 14 sa pinadayag 13. O pinaagi sa mga milagro nga gitugot kaniya sa pagpanghimo sa atubangan sa mapintas nga mananap, iyang ginalimbungan ang mga nanagpuyo sa yuta sa pag-agda kanila sa paghimog larawan alang sa mapintas nga mananap nga nasamad sa espada, apan nabuhira. 15. O gitugot kaniya ang paghatag o gininhawa ngadto sa larawan sa mapintas nga mananap nga tungod ni ini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti o pagpatay ni adtong mga dili mosimba sa larawan sa mapintas nga mananap. Ang tinuod nga Kristohanon dili mosimba sa tanan nga mga porma sa mga larawan, bisan maliteral man nga larawan o ma-spiritual man nga larawan, meaning Diyos, physical o kanang gitawag natong literal, mao man ang imong simbahon, mo nang mabasa nato sa Exodus kapitulo 20, versikulo 2 ug 3. Ug sa spiritual usab, anything nga kanang makapadivert sa imong unahuna ngadto sa imong Dios, mauna ang imong Dios. Now, ang tinuod nga Kristohanon, dili maapil ani kay di man gyud siya mahitabo nga musimba sa mapintas nga mananap. Na mahitungod sa imong giingon nga rapture. Yes, na rapture igsuon, pero didto na sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Unang Tesalonica kapitulo 4, versikulo 16 ngadto 17. Inigtingog na sa trompeta sa Dios ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagbangon. O kita nga mga buhi, pagasagawon, dili mo gauna kanila, apan magdungan paingon dito sa kahanginan, ngadto na dayon sa kalangitan. So, ang rapture igsuon, mahitabo human sa pagbalik ni Christ kay iya banhawon ang nangamatay. So, kuhi sa unahuna sa ubang word nga rapture, nga adunay theology nga gitawag nato og kining mga kasakitan. Nga ang uban matupan na kunoy 7 ka tuig nga kasakitan. Now, kanang word nga 7 ka tuig nga kasakitan na ay lain-laing interpretasyon sa mga born again yana. Na ay mga born again igsuon nga ang kasakitan, ang rapture mahitabo sa dili pa ang kasakitan. Nasa ibang mga born again nga pagtulunan nga ang rapture kuno naasulod sa 7 ka tuig nga kasakitan. Ang uban sad moingon nga didto sa katapusan sa 7 ka tuig. Sumo na gitawag og pre-tribulation, tribulation, post-tribulation. Pero sa Biblia igsuon ang atong mabasa dinhi ang pagbalik ni Christ ug banhawon ang nangamatay di kini Kristo mao pa ang gitawag natong rapture. Balik kani magson ko na kay follow up. Sir, ang tungtama na ko, sir, inkuan, ang apil na ba ang mga Kristohanon na sir o wala pa apil, sir? Wala, dili man masimba, tapos pamutla pag-uhiyat, tapil pa nila, gato pa, mga Kristohanon pag-isiguro ito, sir. Wala lagi maapil ang Kristohanon kung maghisgot, wala maapil sa marka sa mapintas nga mananap kay mo may imong pangutana. Ang first premise nimo, ang 666, mo nang nabasa nato sa 13:17-18. Unya second premise nimo, maapil ba ang mga tinuod nga Kristohanon niini sa 666? So ang akong tubag dili maapil tungod kay wala sila magsimba sa larawan. Mapurma man na nga physical nga literal nga larawan o Diyos ba na sa imong kagalingon? Diyos ba nimo ang imong kwarta? Diyos ba na imo ang imong time sa imong mga barkada? Dagamang porma sa gitawag nato og nahimo natong Diyos sa atong kagalingon. Okay, balik ka ni Migson. Yes, sir. Sa ato pa, sir. Tubag nino, sir. Wala mapil ang mga Kristohanon sa 666. Diigit mapil, sir. Sir. Oh. Tinuod ba nga Kristohanon? Okay lang. Nagamagong puro-puro mga Kristohanon ng konti. Hindi man tayo Islam. Kaya ang tinuod nga Kristohanon igsoon, wala man magsimba. Unyang gisgutan din ni kadto lamang nagsimba sa mapintas nga mananap. So ang tinuod okay. Wanay laing pangutana? Mapa ko, sir. Dagang pangutana. Pero, daho na sa nago. Kaya ba, dagang ng mga tanong. Sir, bahin ba sa Juan, sir, no? Baptism ba, sir? Mahitong sa bautismo. Baptism ba, sir? Baptism, sir.
commanded na ni Jesus Christ, sir, na baptize me in the Father, Son, and Spirit. Pero, ang isugo, mga apostol, sir. Okay. So, kanang sugo ni Kristo igsuon, gisugo sa mga apostoles. Ang nagsugo si Kristo. O ang iyang gisugo, bautismo sa tulo ka ngalan. Mateo 28, versikulo 19, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, himuas silang tinunan. So, ang disipulo, ang tinunan, muhimo og tinunan. Og matod pa sa maong bersikulo, bautismo sila sa ngalan samahan, sa anak, og sa Espiritu Santo. O ya, kanus ana siya mahuban ang bautismo sa tulo ka ngalan, sumpayan nimo sa babasa, og ako magauban kanimo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Wa pa man matapos ang kapanahunan, so therefore nagpabilin ang bautismo sa tulo ka ngalan, amahan, anak, og Espiritu. Balik ka ni Migson. Yes, sir. Wala pa kayo tumutana, sir. Pero nag-ikot pa nino, imo lang itubag nito, no? Ang tumutana na ko, sir, ang mga apostolong gisugo, ang sa mga book of Acts, sir, wala man tayo mabasa dito sa mga nangyayag ng mga apostol sa mga ng Espiritu. Ang bunyang dito tanan sa mga apostol, sir, Jesus Christ man. Wala ko kabasa na Exxon. I-try ko noog hatag sa bersikulo. Sa actual nga bautismo, na ako'y nabasa, nga na iyong bautismo sila sa ngalan ni Jesucristo, wali to siya, dili actual nga bautismo. For example, Buhat Kapitulo 2, versikulo 37-38, mao ni ang nakasulat sa walaang kasulatan. Niya, 37, ingon siya dinhi, og sa ilang pagkadungog ni ini, gisakitan sila sa kasing-kasing. So, ang teksto nag-ingon sa ilang pagkadungog. So, unsa da ilang nadungog? Wali. So, therefore, di pa ni bautismo. Wali pa ni siya. Basahan ako. Og sa ilang pagkadungog ni ini, gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila nangutana nga nagyon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. So, dili pa ni bautismo. Okay? Nangutana question and answer. Panay, bro, pangutana, pastor, ba nga, pastor, unsa man ni imo'y katubagan nga pangutana. So sila nangutana sa pastor. O ang pastor nini, silang Pedro, ang mga apostoles. Unsay among buhaton. So unsay tubag sa question and answer. Niya ang tubag sa question and answer. Versikulo 38. Okay? O si Pedro, mitubag kanila pag hinulsol kamo o pabautismo kamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. So sa ato pa, kini siya wali, dili actual nga bautismo. Ang actual nga bautismo, ang gamiton, Mateo 28:19. Balik ka ni Megson. Pero si Juan, sir, naingon siya na, ay kasunod nga, labaw pa niya, is greater than I, nga siya ang bunyag sa kalayo sa Espiritu. So, ang kabalo si Juan, sir, nga si Juan, si Jesus ang magbunyag o magbautismo sa Espiritu. So, karon sir, ang mga religion, ang gigamit is sa samahan sa anak sa Espiritu, giapil ang Espiritu, sir. Okay, kining giingon mo sa Juan Igsoon, dili man ni actual nga bautismo. Nagisgot lang si Juan nga bautismuan sila sa Espiritu ug sa kalayo. Remember Igsoon, sa makadaghan, ang word nga kalayo sometimes gamiton sa Holy Spirit. Kabalo man kana, Buhat Kapitulo 2, versikulo 1. So, nagpasabot siya na og Holy Spirit. Okay? Ato basahon, Buhat Kapitulo 2, versikulo 1 og 2. Nag-ingon diri. 2 ha? Buhat 2. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit, ingon sa huros nga makusog nga hangin. Og kini mipuno sa tibok balay, og diin didto sila maglingkod. Versikulo 3. Og dihay mibakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Remember, dinhi gibubo ang balaang espiritu. Dinhi sa panahon sa Pentecostes, daghan dayon ang nabautismuhan. Sa ato pa, it is the work of the Holy Spirit nga diin gisimbolize usab sa gitawag nato og kalayo. Follow up, Igson. So, parang wala tayo authorizer nga magbunyag sa Espiritu kay kabalo naman si Juan galing nga siya ingon siya nga dili kita takos nga mubunyag sa Espiritu kay si Jesus lagi na ang baptized of the Holy Spirit. So kita sa karon sa mga religion no siya karon mga religion karon panahon na may Espiritu man apil man ang Espiritu. Mao gani akong giingon sa imo dili to actual nga bautismo. Usa gyapon ni sa information drive. Kay ngani magud ang Books of Acts chapter 2 kini siya mahitungod sa Pentecostes.
Remember, dadi sa Pentecostes na ay daghang mga dili Hudiyo nga wala makaila sa Espiritu Santo nga kinahanglan i-introduce ang Espiritu Santo. Na pila man ni kanasod nga wala makaila ang Espiritu Santo, sobras na pulo. Basahon ako. Buhat 2, versikulo dinhi sa gitawag og versikulo 19. Kitang mga Parsya, usa, taga-Media, 2, taga-Ilam, 3, mulupulupya sa Mesopotamia, 4, Judea, 5, Kapadosya, 6, Punto ug Asya, 7, 8, Phrygia, Siyam, o Pampilya, Ehipto, 11, o kayutaan sa Libya, 12, nga sakop sa Cyrene, 13, napagi Roma, napagi Hudiyo. So, minito si dagang wala makaihila sa Holy Spirit, mauni nga gibubo ang Holy Spirit. Pero wa mag-ingon dinhi nga sa actual nga bautismo, ang gamiton nga ngalan, Holy Spirit ra. Wala tay mabasa diya. Ang gamiton nga ngalan, kadtong gisugo ni Kristo, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, himuang tinunan, bautismoy sila sa ngalan samahan, ikadua, anak, ikatulo, Holy Spirit. O ako magauban kaniyo sa katapusan sa kapanahunan. Mauna nga formula sa bautismo. Wa tay mabasa nga gisugo ang formula sa bautismo sa Jesus Christ. Kay wa man tay mabasa sa Biblia. Wala tay mabasa sa Biblia nga ang gisugo nga formula sa bautismo mausab ang Holy Spirit. Ang basahon sa uban katong teksto nga dili actual nga bautismo. Katong teksto nga dili actual bautismo sa Holy Spirit o sa kang Christ ba, kundili ang gikutlo nila ang wali. So adunay misinterpretation, wala masabti ang bersikulo sa Biblia. Last question ni John, aron matagan natong panahon ng uban. Yes, sir. Yes, sir. Last question, sir. Sir, salamat kayo sa nagtubag, sir. No? Pero napo ko follow-up, sir, ha? Ang chapter 19, sir, no? Sa gawa, sir, sa buhat, sir. Okay. Sa Apostol Pablo, sir, bunyag ni Juan, sir, niya, sir, nga, yan, doon ay rebaptize ang nahitabo ni sir. Kaya gibunyagan magutro ni Apostol Pablo ang mga tao, sir. Gibunyagan niya. Gibunyagan niya kato mga tao, matawag na ko. Gibunyagan niya kato mga tao wala makailag Holy Spirit. Same sa Seventh-day Adventist. Kung adunay mga tao karon nga nag-ingon nga siya Kristohanon o Christian, apan wa makaila sa Holy Spirit, na kinahanglan og Bible study after ana i-rebaptized. Mao nay konsepto sa Biblia. Basahon nako nga ang konteksto dinhi wala sila makaila sa Holy Spirit, mo nang gi-rebaptize sila. Verse Kapitulo 19, versikulo 2. Og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituon na kamo? Og sila moingon kanila, wala manggani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. So ang nahitabo, gibaybusnidahan sila kontro. After niya na, gibautismuhan din sila. 3. Og siya nangutana kaniya, ngano ba di ay sa unsang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kanila ngadto sa bautismo ni Juan. 4. Og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya nga sa ato pa si Jesus. 5. Og sa ilang pagkadungog ni ini sila ginapangbautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. So sa ato pa adunay pag Bible study gotro sila o adunay pag-rebaptize kanila kay wa man sila makaila sa Holy Spirit. Same sa konsepto sa Seventh-day Adventist. Kung adunay truth sa balaang kasulatan nga wa pa nimo madawat og sa dihang gidawat na nimo kinahanglan i-rebaptize ka. Daghang salamat Adam Edinya. Salamat Brother Adam sa imong pagpanawag sa Zamboanga City. Okay? So, mao kato si Brother Adam sa Gidinya. So, abri pa itong mga linya, mga pinangga. Pwede pa mo manawag, no? Alang sa wala pa. Niya din si Elmer Jan Cabading. Hi, Pastor. Greet lang ko ni Glenford Imbol, Alan Misa Ebgos, Shen Steven Dumayo, Angel Grace Biradalye, Juliet Lee Juliet, Ermeline Balawig Ramier Roy Sandalan, Love Alcorin, mga godly friends from PEC Sindangan. So, kumusta ang Sindangan? Kumusta ang atong mga
kaigsuunan diha labi na sa atong administrator o sa communication director. Maayong hapon kanatong tanan, no? So niya dinhi si JB Ates call panawag mo igsoon kung naa pa mo'y mga question, mas maay mo ng live mo mga manawag, no? So bueno nate ikaduha nga caller, go ahead palihog. May hapon po, sir. Maayong hapon usab diha nimo. May hapon po datong mitawag. Ito siya kay Murag, ang mga pangutana niya, Murag, gusto lang po natin ipangutana. Okay? Pero ang atong naiskuta niya atong usang atong Martes na nabitin ko, tungod atong pagkamatay ni Kristo, pagkabuhi atong bulukadlaw, nga sa paghihap nato, sumala sa imong gingon nga pagtulunan sa mga liyo, nga ang sa itong kuhanan nga ang A part of one day is equivalent to one day? Yeah. Yung nga, murag sa diyang ating kiribyo, doon na siya kamaturan. Klaro yun. Pero, may makain ko sa diyang, may hingo man siya nga, hingo magka nga, kining napugusta sa pagdawat sa tulunan, kaya mga dito ang sinuod. Then, kung ako nang i-represent ko yun sa tanggit mo ni Kristo, na tulog ka adlaw, kung tulog ka gabi, kung sa batong pagka, equivalent to one day, sa to? Okay, motubag na ko, at least imong nasabtan katong word nga a part of ona is equivalent to one ona. Ang ona means day, a part of a day is equivalent to one day. So imo na siyang nasabtan. But then wala lang gyud kay nimo mag-get nga nganong naa may 3 days and 3 nights. Ug wa sa dako masulti sa imo igsoon, this is an expression. Kay kung imo ni siyang basahon sa English igsoon, akong tanahon sa English akong na ma-open nako siya dinhi sa ato nga English nga kuan, Bible. Kining gitawag og Mateo kapitulo 12 bersikulo 40 sa English nga pinulungan aron masabtan nimo nga usa na ka expression nga dili sa gyud nimo na ibutang og literal ka expression man na. Basahan ko. First, 2 minutos na nabilin para sa first portion. For as Jonas was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Kanang word nga heart of the earth, kung imo na siyang illiteral, nga dili ni siya expression na balay heart ang earth. Wala, di ba? So it is an expression igsoon nga kinahanglan ato siyang masabtan. Mao na nga kung imong tan-awon sa ubang bersikulo, ang word ana is introduce, John 2:19, okay? John chapter 2 verse 19, okay? Nagingod introduce, okay? Dus 19 akong basahon. Og si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kining templo og patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Wala na ang 3 days and 3 nights. Sulod sa tulo ka adlaw. Wa man yung si Kristo nga eksakto gyud nga tulo ka adlaw. Sa English ana igsoon akong basahon kay naamatay English dire aron matin-awan pag-ayo nga expression ton 3 days and 3 nights, okay? Gitawag nato og 19 verse 19. Okay, naging dire. Jesus answered and said unto them, destroy this temple and in 3 days I will raise it up. In 3 days, so dili siya mag-exact og 7 to 2 hours. In 3 days, sulod sa tulo ka adlaw. Wa magiyog eksakto gyud nga tulo ka adlaw, which means 72 hours. So kinahanglan makabalot ang expression. Kaning Mateo 12:40, it is an expression. Kay kung di siya expression, nganong mingo ato mang ignon nga kamayog in the heart of the earth. Literal ba na by heart ang earth? Dili expression na siya igsoon. Bueno, Igson, no? Follow up kay sa Igson kay hapit din matapos mapupos ang atong oras sa first portion. Ang akong ipalaban na pastor, unsa ba nabuhi siya, nabanaw siya ng Domingo, unsa man na siya sa kadlawon o adlaw na? Okay. Atong basahon ang balaang kasulatan. Aron maklaro na to, Lucas 24 versikulo 1. Okay? 24 versikulo 1. Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa simana, sayo sa kadlawon. Sila nangadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot, wala na siya diha. Okay? Sayo sa kadlawon. Unang adlaw sa simana, sayo sa kadlawon. Mao ni gingon sa balaang kasulatan, Igsoon. Okay? Kini karon sige. Bueno, Igsoon, natapos ang atong first portion, mubalik kita karon tuod-tuod
ayaw mo paghawa. Go. Lula ta doon ng bakulangan, may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ito magtugay ba? Isa lang good ka oras. Kamula pa man kung basa ani nga libro gaw. Kapag ikaw study ayon na. Kira na, katunga na bitaw ka. Mogid, bisa magiging isa ka page diya, wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mo sa itong maista ani nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa gay siya nga mag-andam ta per me? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Diyos, ikaw pa, Bito. bet kay ka. Ito kayo. Madumduman ni mga tanan. Sige, sige, sige. Sara ko sa. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kini maayo bay kanang bisa ko mapesa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka, isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text ako si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, sige, amping mo gaw. Open it to page 365. Sa itong pagbalik na din si GR Momo Antuki, mayang hapon Pastor Chris, akong ginapanimbaya ang akong asawa nga si PG Ramirez Antuki nga nagtanaw sa live ni mo karon sa GSAT o sa ako pod nga mga kiddos, Princess Jewel and Samantha Grace Antuki family, Mr. and Mrs. Gilier Tabaransa, mga Liwan family og tanan usab nga naminaw og nagtan-aw sa imong live karon nga kahaponon. Thank you sa pagbasa og more blessing to your program watching from Los Amigos, Davao City. Okay? Niya sabi ni ang usa ka Hinebro mind. Okay, buino natay caller. Caller, go ahead palihog. Hello. Okay, balik igsoon, balik atong igsoon. Okay, tingnan, balik ako. Akong klaroon to, Pastor, no, katang ngayong kang part of a day is equivalent to 1 day, yung kung nalamdagan ko ato. Okay. Kung nagkaroon kung ako ni kumpara, Pastor, dire sa giingon ni Kristo nga tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, dapat ato pununta ng ibutang nga part of a night is equivalent to 1 night. Kay kung ato lang ihapon ang tulo lang ka adlaw, dili kinsa man ang insakto ani ang katong giingon ni Kristo nga tulo ka gabi ug tulo ka adlaw o kini lang tulo ka adlaw duha lang ka gabi bilang kay ang gipangutana tika kun unsa ang oras mga unsang panahon nga natawo siya na banaw si Kristo sa anang adlaw nga Domingo ningo man ka nga sayo sa kadlawon but pasabot wala pa mo silak ang adlaw. So ang akong pagsabot diya nga kapag part of a day is equivalent to 1 day kung dili pa ka mahayagan sa silak sa adlaw so dili pa na mahitabo mausa ka adlaw. Okay. Katong dear Nils, Break sa diri nga may igsoon aron mapasabot na ko sa imo ha. Dili nato i-interpret ang Biblia sumala sa atong sinabtan nga ang adlaw mausab 12 o'clock sa gabi. Pagka 31 sa December alas 12 mag January rawan na siya. Kanusa sa 12 o'clock sa gabi. Sa Biblia diligson. Sa Biblia is sunset to sunset. Magsugod sa kahaponon, mahuman sa sunod nga kahaponon. Ako basahon igsoon. Okay? Dinhi sa Henesis. Henesis Kapitulo 1, versikulo 5. O gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, og ang kangit-ngit ginganlan niya og gabi, og dihay kapuno, dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Unsa ang iyang ihap dinhi? Kahaponon og dihay kabuntagon. Kano siya mag-start? Hapon. Unya adunay kabuntagon. So, night magsugod, unya day dayon. Unya kanang night nga magsugod igsoon, magsugod na sa gitawag natog sunset to sunset. Mo na ang sa kwintada sa Biblia. Leviticus Kapitulo 23, versikulo 23. Atong tanawon ang mga gisgutan sa Biblia. Okay? 23, versikulo 23. Dili ni siya 12 o'clock to 12 o'clock. Kay kaniadto igsoon, wala pa'y relo. Ang relo igsoon na-introduce na sa atong kalibutan, 14th century na. Wala pa'y relo sa panahon ni Jesus Christ. Wala pa. Ang ila is part of the day lang. Okay? Now, 23 na gingon.
Okay? Ingon siya din ni atong basahon. Okay? 32. Okay? 23:32. Kini alang kaninyo mamao ang adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pagpahulay o managsakit kamo sa inyong kalag, mga kalag sa hapon sa ikasiyam ka adlaw sa bulan gikan sa hapon hangtod sa hapon. So sa ato pa ang usa ka adlaw gikan sa hapon ngadto sa hapon sunset ni anang adlaw o nya sa pagaugma sunset na sad mao na gitawag nila og one day o kanang one day na include na sa night og day. Okay? So, dili 12 o'clock ha? Kay, wa man na kaila ang mga Hudyo kaniya tungkol sa 12 o'clock. Nga, wala pa nila ma-introduce ang usa ka minuto sa 60 ka gitawag og segundo. Ang usa ka oras sa 60 ka minutos. Wala pa'y segundo og minutos dinhi sa Biblia. Mo nang di kakabasa og seconds diri og minutes diri. Wala tay mabasa sa Biblia kay wala pa'y relo kaniadto. Balik, Igson. Last, Igson, aron matagag panahon ng uban. Okay. Muna ang gusto na ko ipasabot na pastor nga ang ihap lagi sa una ang hapon. And then pag-abot og yung kakadlawon sa ato pa wala pa mo silang ang adlaw. Then sako pa siya sa gabi kay sako pa siya sa gabi kay yung man kadya kanya nga ang paglalang sa Dios sa kalibutan inta nga nagpagkatong kangit-ngit og kahayag. Then ang mayapang usa ka adlaw ug ang usa ka adlaw kikinahanglan nga magparis ang gabi ug adlaw. Mo kini kun ato ning adtuon dito sa gingon ni Kristo sa ikatulo ka adlaw ibangon akong pagatindugon pagbalik ang akong templo, then nagpasabot ka na sa tulo ka adlaw ug gabi kay dili misag ka nga ayun ta dili man matawag nga kumpleto tulo ka adlaw kundi manggid mo agi ug gabi kay paris manggid na Diha na mo sulod, Igson, nga ang kwan sa Hudyo nga a part of a day is equivalent to one day. Naana sa mga naana sa mga dagko nga mga libro sa encyclopedia mga iya nga sa mga Hudyo, Igson. Okay? Mao na siya nga ang atong pag-interpret sa Biblia dili dapat atong kinagalingon. Mao na nga ang Biblia, Igson, kung imong tan-awon moingon gid siya og third day, 3 days og 3 days. Muna ang mga matawag makita nato nga mga expression dinhi sa Biblia, no? For example, Mateo 16:21. Okay? Mateo 16:21. Okay, atong tanawon. Mateo 16:21 nag-ingon diri. Okay, niya ang pahayag sa Biblia. Okay? O sukad ni adtong panahona, gisugdan ni Jesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug mag-anto sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan ug sa mga skriba ug pagapatsyon siya ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Third day. So imo makita ang expression sa Biblia within 3 days. Third day, 3 days and 3 nights, that is an expression, o guban pa igsoon. Okay? So, at least, nagsigi ka og tuon, makuha na gyapon na nimo tanan igsoon. Okay? So, daghang salamat sa imo nga pagpanguta, Bibot Barabi sa Tawi-Tawi. Kanahag ko aning Bibot mangutana kay very objective kaayo ang iyang mga gitag pangutana. Dili para sa ubang pangutana, igsoon nga tulo ka klaseng pangutana na ay panguutana. Mura og kanang nangitag bikil ba na ay gitawag og pungutana wa pagani to baga nasuko na okay og nasa gi pangutana katong kang Bibot iya gyud to tinuod gyud to nga pangutana nga gikan sa iyang kasing-kasing. Eliazar, okay bueno na atay sunod nga caller go ahead palihog. Hello, go Paligson. Nakoy panguta, maong hapon na pastor. Maayong hapon sabi mo di Egson. Nakoy panguta na pastor. Unsay pasabot anang reincarnation pastor? Okay. Ang imong pagtingali nakabasa ka og mga balasahon kasi kana Egson ang konteksto sa reincarnation nga gihimong kagubot karon sa tibok nga kalibutan din ta yung kagubot pero nahimong excited ang mga tao mo tuon nini especially kanang dinhi dapit sa India. Ang India, Igsoon, na sila'y mga pagtulunan nga kung mamatay ka, Igsoon, kung maldito ka, adto ka dito sa baboy, kung buutan ka, diri ka sa
karnero. Kung super gyud ka, kanang buutan gyud kay ka, balik ka sa pagkatao. Pero kung super buutan ka, mubalik ka dito sa spirit world. Okay? So, mo na gitawag na to og reincarnation. Uban mingon nga, murag na kanina mo ko aning lugar, ha? Okay? So, familiar kini ang lugar, tingali sa akong past life. Muna yung una-una sa uban. Pero sa siyensya, ang study karon Igsoon, sometimes, usa sa atong mata, mo'y una nakakita, musulod sa atong utok, ang imo na yung tuong nga mata, mo segunda og kakita, hunahuna ideyon sa utok nga, nakakita naman ko ani kaniadto. Pero actually, it's matter of mga seconds, no? So, ang science na Igsoon, maka-explain yan na. So, kanang word nga reincarnation, nga base sa pagtulunan sa dito sa India, wala na sa Biblia, Igsoon. Pero Igsoon. Mga itong pangutana, Pastor. Salamat kayo. God bless. Daghang salamat, Igsoon, sa imong pangutana si Bisid Mori Durdulo sa Lanao del Norte. Okay? Niya din si Eliazar Munares. Good afternoon, Pastor Chris. Salamat sa maong pangutana, Pastor. Programa Pangutana, Pastor. God bless to you, Pastor, and your family too. Always watching from United Kingdom. So, sa UK siya. So, may hapon ni mo diya Eliazar Munares. Niya din si Nitz Bibico, question. Mayong odto, Pastor. Salamat naka-live ka ulit, no? Kanang yung gitag mayong odto, meaning doon possibility nga naa siya sa Middle East kay. Sa Middle East karon Igsoon, ang ubang part alauna. Okay? Ang uban alas 12 nga part. Karon panahon na sa gitawag ng Middle East. Walan siya kabutang sa iyang lugar dire. Niya din si Marcos Antonio Sam sa PNP. May hapon niyo mo diya, sir. Niya sab din si Erin Oro Rojas, Jandy Dago, Lini Ondoy, Nini Trio, Pastor, maayong hapon. Unsay akong buhaton, Pastor, nga makonvert na ko akong mga ginikanan. Grabe kaastig. Galisod ko og unsay akong buhaton. Salamat, Pastor. Igsoon dawata nga dili gyud ka ka-converter sa imong ginikanan. Kay why tao maka-converter og tao? Dios lang na. Mamangani nga kinahanglan imong iampo ngadto sa Ginoo. Imong pangayuon sa Ginoo nga sikapon ang iyang kasing-kasing. Kay si Pablo Igsoon wala makonverter og tao. Walay tao nang converter ni Pablo. Ang nag-converter niya, si Kristo Gud mismo. Dili tao, si Kristo Gud mismo. Atong basahon Igsoon. Imo nang mabasa sa Buhat Kapitulo 9. Okay? Buhat Kapitulo 9. So na mga tao nga dili makonverter og tao. Unya imo makita dinhi nga sa bersikulo 7, og ang mga tao nga kakuyog ni Saulo, nguning karaan nga ngalan ni Pablo, mihunong nga nang hiugtok nga nagkadungog sa tingog nga ni walay bisan nga ilang nakitan. Uman niya na Igsoon, nabutaan si Pablo, unya gipadala din si Stephen. So imo makita nga ay siya na converter. Kani mga tao Igsoon nga lisod nimo konvertiron, mabitang uban nga sagtuldahan pa kuno nimo agtang di gyud kuno madala. Alalang kinsa man sad nga makadala niya, ang Holy Spirit may mag-converter sa tao. Pero kung ang usa ka tao gyud nahibalo sa kamatuoran, apan di gyud siya maminaw, now manubag siya sa iyang kagalingon nga actuation Igsoon. So ingana ang prinsipyo sa balaan nga kasulatan. Igo ra gyud na kinitawag na to og sa communication pa Igsoon garili lang ka og impormasyon og ang Holy Spirit na ang mukuha bahala na. Okay, natay caller, go ahead, balihog. Hello? Padayon Igsoon, palihog. May hapon, Pastor. May hapon na sa amin mo diha. Nakoy pangutana, Pastor. Okay? Kanang ang daan tugon, disulat nini sa Hebrew nga alphabet. Hinay ang imong monitor Igsoon kay ga-feedback, no? Dili nako maklaro. Palihog. Ang ako pangutana, Pastor, Okay. disulat niya sa Hebrew nga pinulungan, niya, nabasa niya ang tanan. Naunsan sa? Disulat sa Hebrew nga pinulungan, niya, nabasa ang tanan niya, nasulat sa daan tugon. Naunsa ang tanan? Unsa ang tanan? Wala ko nakuha. Ang tanan nasulat sa daan tugon, nabasa. Ang tanan nasulat sa daan tugon unsa? Nabasa ang tanan. Mabasa? Oh. Okay. Sa Hebrew Igsoon, nga pinulungan. dili tanan mabasa
dinhi sa Old Testament. Example, ang ngalan sa langit ng amahan, dili mabasa sa mga Hudyo. Ngano, ingani ang history. Way back more or less mga 200 BC. Ang ngalan sa Dios malitok didto sa Day of Atonement. Kay based sa history, gi-interpret sa mga Hudyo ang Leviticus 24:16 nga ayaw pasipalahi ang ngalan sa Dios kay ang magpasipala niini patyon pinaagi sa bato. So dili nila ilitok ang ngalan sa Dios. Instead kung moingog yudhi wawhi o yudhi wawhi kung giyon siya na pag-pronounce kaniadto, wa ta nakabalo, ilisa nila og Adonai. Mao bitaw nga ang theology, mga theologian mingon nga ang gigamit sa mga Hudyo kaniadto kining gitawag na tog kitib kiri. Okay? Lahi ang nabasa, lahi ang pag-pronounce. Kaya nga naman, hadlok sila mo pronounce niya na igsoon. Now, ang katapusan na na-pronounce sa ngalan sa langit ng amahan, kung giunsa man na siya, wata nakabalo, si Simon the Just. Mabasa ni mo na sa mga dagko nga mga libro, even sa encyclopedia o sa theology. Adto lang ka sa article Jehovah. So, mo na ang kasaysayan nga, ang iyang ngalan, dili malitok. Dili mabasa kay human niya ng mga more or less 200 BC. Ni gawas na ang bagong henerasyon, wa na'y naglitok sa ngalan sa langit ng amahan ngayon. Katapusan nilitok na si Simon the Just. Now, ang naitabo, gusto nila i-vocalize ang tetragrammaton, kaya gitawag mo nag-tetragrammaton. Tetra means 4, grammaton means letter. So it is a 4 letters. Yud, He, Waw, He, Y, H, W, H. Ang uban moingon nga, no, it is not W, but V, kay gikan sa word nga vow, walay W sa Hebrew, matod pa sa uban, kay 11th century na kuno na, by Scaliger. So, YHBH. So, mo na nigawas ang, gikan sa YHWH, nigawas ang Yahweh, Yehovah, Yawa. Sa YHBH, sa nigawas sa ang Yehovah, Yava, imo makay Yahweh, makita ni mo nga, daghan nag-atim pag-vocalize niya na. Okay? So, wala gyud nakatino sa original. So, ang imong pangutana, tanan ba sa Old Testament sa Hebrew, mabasa ang pangutubag mo ni dili tanan. Ug usa ni ana mao ang ngalan sa langit ng amahan. Balik ka ni Megson. Aaron Borlat. Ang sampit din ng Abraham sa una, tinta man din ng sampit. Kamagin? Tinta man din sampit ng Abraham sa una, ilang diapuan. Unsa ang? Ang diapuan nilang Abraham sa una, kintay man din ngalan. Binulungan nilang Abraham kaniadto? Okay? Ang ilang diapuan ba nga magagaw, kintay ngalan din. Okay, dinhi sa balaan nga kasulatan igsoon. For example, mahitungod sa kang Abraham. Si Abraham igsoon disdili na siya Hudyo. Now, kung imong basahon, alang sa imong pangutanan niya ang tubag sa Exodus kapitulo 6 bersikulo 3. Og ako mipakita kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, ingon nga Diyos nga makagagahom sa tanan. Ang Hebrew word aning Diyos nga makagahom sa tanan, gitawag siya og El Shaddai. Mabitaw nga ang mga tao mo kantog, El Shaddai, El Shaddai, L-I-U na Adonai. Kaya ang word nga El Shaddai, makagagahom sa tanan. So ang pagtawag ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, is El Shaddai. Usbong ko sa pagbasa. O ako mipakita kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob. Ingon nga Diyos nga makagagahom, El Shaddai, sa nga tanan. Apan mahatungod sa akong ngalan nga, Yudhi Wawhi, kung giyon sa ni pag-pronounce, ako wala nila hiilhi. So mawitaw nga, mismo si Apostol Pablo, sa dihang nakaadto siya sa mga hintil igsuon, nga naay mga hintil nagsimba sa Dios nga wala nila hiilhi. Pero gidawat na siya. Okay? So, for example, Buhat Kapitulo 17. Okay? Versikulo 24. Okay? Sugot tas 23. Kaysa nagalakaw ako sa kadalanan, og naniid sa inyong mga ginasimba, nakita ko gani usab ang usa ka halaran nga diha niining gikasulat kining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kining inyong ginasimba nga wala ninyo hiilhi, nan kini mao ang akong gimantala kaninyo. Gidawat ni Pablo, wala mailhi Pero giila nga mo'y nagbuhat sa langit sa giyuta.
ug matod ni Pablo, kanang inyong gisimba nga wala ninyo hiilhi, mauna akong iwali ninyo. Meaning to say, kung asa nga pinulungan igsuon, dawato nas Ginoo. Kung gitawag siya sa mga nitibo og mambabaya, gidawat nas Ginoo. Kung gitawag sa uban og bathala, gidawat nas Ginoo. Kay ang Dios wa magtan-aw sa spelling sa ngalan nga imong ginasulat, kundili ang kasing-kasing mo gitan-aw sa Dios. Balik ka ni Maigson. Aaron Burlat. Go. Kining pastor, kining kanang Jehova, unsa mo po ng Jehova? Okay. Ang Jehovah Egson, usa na ka personal name of God. Yahweh, personal name of God. Yaba, personal name of God. Pero dili sila original name of God. Kay ang original Egson, walay naka-vocalize niya na. Dili na matrace kung giunsa na paglitok kaniadto. Okay? Balik ka ni Egson. Gasimba lang nagkasabit ang sanay nga dili mao din atong simba. Ay, simba guys Pablo. Ingon ba guys Pablo nga. Alang sa Diyos nga wala ninyo ili, muni akong giwali. O si giwali ni Pablo, ang Diyos nga wala ba ili? Nasayop ba si Pablo? Pag ingon niya nga, kanang Diyos nga wala ninyo ili, muni akong giwali. Nasayop ba si Pablo? Wala masayop. Kaya ang Diyos nagtanaw sa kasing-kasing, nahibalo ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Na ay mga tao nga gusto mingon nga, mao giningalan, pero sorry lang kayo, ang kasing-kasing wala maayo pagsimba. Okay? Last question, Exxon. Pastor, karang Jehova, ang kabalo mo nga dili ko na mao tinuod. Ay, bisang ang yawa, di man tinod. Yaba, di tinod. Yawa, di tinod. Naka-referensya nga Yahweh sa'yo. Na ako'y referensya mismo sa Assemblies of Yahweh. Miingon si Jacob O'Meyer sa Assemblies of Yahweh, Yahweh na ginasya. Okay? Matod pa niya, we are 99.9% sure that this is the best transliteration. Wa siya mag-yung, wa siya yung, we are 99.9 sure that this is original name. Wala. Ego lang siya, best transliteration. Mayroon kaya transliteration, dili original. Ang original mo ni, yud, hi, wow, hi, or yud, hi, wow, hi. Imo na kinang i-transliterate into YHWH as sa may original na. Ang yud, hi, wow, hi, o YHWH. Ang yud, hi, wow, hi, kay transliteration naman ang YHWH. So mismo pa ang Assemblies of Yahweh, miangkon niya na, nga dili original, best transliteration lang. O mismo pas mga yawa-yaba. Gihurot na nato nag-research na inyong ang mga referensya Egson. Wa gyoy usa sa referensya sa gitawag nato gigunitan sa Yahweh, yawa, yaba nga nagyon nga mao ni original nga ngalan sa Dios. Okay, daghang salamat Brad Aaron Burlat sa Cagayan de Oro. Okay? Kaya aron tagaan na sa itong panahon ang ubang caller. Niya din si Jocres Maglinte Kerol, mayng hapon nimo Brad Jocres, no? Nakaanha ko ng lugar igsuon sa usa ka island sa Siquijor, ug tahom kayo nga island, ug maabi-abihon ang mga tao nini, usa na si Jocres Maglinte Kerol. Niya din si Arche Chibuco Mazuela. Good evening, Pastor. Watching from Luyang, Mabinay, Negros Oriental. May nga po diya, no, sa may gabi na diya sa Mabinay, Negros. Niya din si Christopher Torrigo sa Baay. Niya din si Ibabako Wilvin. Niya din si matupan ni Jocres Maglinte Kerol. Gatan-aw mi karon diri sa isla sa Siquijor, Pastor. Okay, may hapon diya, no? Gimingaw na ko sa inyong kuan diya, Brad Jocres, no? O labi na sa kumusta ang atong mga isda diha. Juba Lasarte, Pastor Chris, mayong hapon, pangutanan ako, Pastor, nga kita nga mga SDA wala naman tay kalainan sa mga Roman Catholic Church. Kay ato mga church o mga school, kay mag-Christmas party naman. Dayon sa sulod pod pajud sa church, mag-Christmas party. Di ba balaan man na nga lugar, Pastor Chris? So kung kabalo igsong kung asa sad mabasa, na nagingon kung mag-Christmas party ka, nakasala ka. Wala ko kabasaan na igsuon, no? Aron tagaan taga og husay niya na. Dili ko magsulti sa atong kagalingon, kundi dili ta sa atong mga libre kay usa man ka Adventista, alam sa mga dili Adventista paminaw na lang mo kay makiistorya ko sa mga Adventista. Okay? Niya, atong tanaw ni Igsoon. Sa konsepto sa Seventh-day Adventist, giangkon nga diin nga ang December 25 dili na mao ang pagkatao ni Jesus Christ. Mabasa nato na sa Adventist Home page 477. Di na ako mabasa niya na, no? Pero
wala say sala kung pananglitan og gitawag nato og adunay parte niya na nga mahitabo kay wa bisag wa ka nagtuo nga si Kristo na tao diha, pero bisag unsa nga pamaagi imo man ang magamit. For example, word nga Saturday, kano sa tagasimba Saturday, nagsimba ba ang Saturn? Kaya ang word Saturday gikan mas word nga Saturn. So, ang mahitabo ay gamit anong word nga Saturday kay iya na sa word nga Saturn. Pero nagamit man ta. Wa na mo gunay kahulugan ang word nga Saturday sa ato Ang importante ay 7th day. For example, January. Nganong may mga January nga gikan man kan Janos. Kalain bisag kayo nga Brad, kano sa ta makita karong first month of the 2nd day. No? Now, niya Exxon, no? Last lang nga kay ako nang tubagong gamay, mahituod niya nang sa Christmas. Niya ang gingon ni Ellen White. Adventist Home page 482. Christmas and New Year celebrations. Take note. Adventist Home, page 482. Christmas and New Year celebrations can and should be held in behalf of those who are helpless. Celebration. Pwede pa interchange of gift niya na. Adventist Home, page 478. The holiday season is fast approaching with its interchange of gifts. Daghang punta kong input and exam, pero kinamatay caller. Caller, go ahead, palihog. Mayong hapon, Pastor. May hapon usab ni mo, Exxon. Naon ko yung panguntahan na, Pastor. Usa ko ka-Adventist, Pastor. Okay, palihog. 5 minutes na biling, Exxon, ha? Para sa atong matapos atong programa. Go. Sige, Pastor. Ang atong mga kauban, na yung mga panguntahan na regarding aning Christmas, nagabantay ko nga nanak ito pag ani pero ako rin clarify. Kung sa mag-stand na to ani pastor nga ang uban na to mag-Christmas party magyapon pastor. Mo lagi na akong gibasa dinhi, pwede ma-celebrate pero dili ta magtuo nga si Kristo na tao ni ini nga punto ha. Mao na nga gibasa nako ang mao nga statement, Christmas and New Year celebrations can and should be held in behalf of those who are helpless. Dili na ako ha. God is glorified. Madaig nimong Ginoo when we give to help those who have large families to support. So, ang pagsilibrar sa Christmas, dili sama sa selebrasyon nga iyas kalibutan, nga si Gaisano ra, si SM ra, mabulahan tungod sa atong mga bonus nga tuwa dito tanan. Kundili ang atong mga bonus o kinitaan nga sobra, atong itabang sa uban, mauna ang pagsilibrar sa Christmas, the spirit of giving. Okay? Pwede sa kamudunar o Christmas donation. Mabasa nato na sa Councils on Stewardship, page 95. After doing all he could do on his part, he was a happy man. In a few days, he took up his note and paid his tithe, hatag si Kapulo, into the treasury. He had also made a Christmas donation of $125. Hatag siyang Christmas donation, and yet, walay correction nga itabo nini. Ikan sa propeta. Tingala mo ko igsuon nga, sala na kuno, asa mo na mabasa sa Biblia? Nga sala. Napaginangutana sa ko, Pastor, okay ba ang gitawag nato og Christmas lights? Di ba ang Christmas lights is pagano? Natingala ko, ngayon na sa panahon sa pagano, wa pa may kurinti. Usay malabian ta sa atong mga gidahom-dahom ba, mo ambak ta. Tanan butang nis kalibutan, Exoniagis, pagano mismo ang pagpangumusta. Di na lang ta mangumusta, kigyan nas pagano. Kaya ang konseptos pagano, na ko'y referensya na Exxon, ang konseptos pagano, pag kumusta na, it is a transferring of power. Panguta na, kapila ka nang umusta sa usa ka simana. Sa imo pagpangumusta, pagano na ka? Wala. Pero gi-practice na sa pagano. Nga naman, wata nagunahuna nga kanang pagkumusta, iyas pagano. Wata nagunahuna nga kanang Christmas, ang iyang Monday, Wednesday, Tuesday, Goddess of Chew, Wednesday, Wednesday, pagano na tanan. Pero matag adlaw gagamit tanang. Asa man ka, Brad? Ugma, mato ko sa Tuesday, mubalik ko sa Friday, mubalik pag yung kukotro, din sa Wednesday. Unya, kanang word nga Friday yan sa word nga Friga, Diyos. Ang Wednesday kaya sa word nga Wednesday, kung iyong kakayaw gamit anang word nga Christmas, wa sagkay katarungan nga mo gamit sa word nga Monday, kaya gikan na sa Wednesday. Sunday, gikan sa Sun's Day. Saturday, gikan sa word nga Saturn Day. Nganong gagamit man ng Adventista niya na? Ma-unfair ta ba?
nga usahay pilion lang nato ang atong gana. Dili ba ni cafeteria nga ang mga sudan diya pilion lang nimo unsay gusto. Mabitaw ang mga offshoot ng mga extremist mingon nga ayaw ng Christmas. Pero ginapili nila gapangumusta sila nga ang pagpangumusta gi-practice nas pagano kaniadto. And it is transferring of power. Di ba? So ingana nga mga punto igsuon, let's be open. Nga naman, ang Dios nagkuan sa atong kasing-kasing. Kung nag-Christmas ka diha, nga wa ka nagtuo, nga si Kristo na tao December 25, mo sa may problema anang word nga Christmas, naara na sa word. Okay, naara na sa word, pero wala na kahulugan alang nato. Para anang word nga July, gikan kang Julius Caesar. Nagkuan bata kang Julius? Nag-pay tribute bata kang Julius? Wala na kahulugan sa ang word natong July. August, kang Agustus. Bueno, 2 minutos na nabilin. Last question, Exxon, before nga muhawa ta kay 2 minutos na nabilin. Padayon. Wala na tong color? Walay problema. Walay problema nga mag-kuan ta pastor, mag-celebrate the Christmas unless ang atong gibuhat maayo. Ang problema kung mutuo ka nga si Kristo na tao des December 25. Correct. Mao na problema. Wa ta magtuo na. Mabita ng uban nga kanabitaw nga mga extremist og offshoot nga allergic kayo og Christmas. Ayaw lang Christmas. Pero mudawat og Christmas bonus. Inconsistent ba? Nanaway sa Christmas, pero sa dihang, sa ilang gitrabaho, gitagaan sila Christmas bonus, nandawat sa Christmas bonus. Be consistent, no? Wala man ta nagtuo nga si Kristo na tawa ng December 25. Unya, magpabili ng word nga Christmas, pero wala kahulugan nato sama sa word nga Monday, Sunday. Bueno, napupos na gyud ang atong panahon igsoon. Ang Seventh-day Adventist nagpangga kaninyo. Salamat sa nangutana, Brad Lariusa Iman sa Negros Oriental. Bueno, daghan kayo din na si Brother John, gimingon namin nimo no. Og nadis Joel Cabiñeles og di nako mabasa tanan ang naa dinhi igsuon. No, pero nahibalo kamo nga nagpangga min ninyo. Okay? So bueno, sa ngalan sa atong station manager og sa communication director, kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon, siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan. Mauray angay nga mabuhi magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin nga among darawat gikan kanimo. Lord, kami nagahangyo nga ikaw magapanalangin sa tanang mga OFW, sa tanang kaigsunan sa tibok nga kalibutan, labi na usab sa mga pangulo. Tuguti nga ikaw magapanalangin o magabubo sa imong balang espiritu, maggiya ka namo niini nga bakasyon nga mga panahon. Salamat o Dios sa paggiya sa panalangin o mga butang nga imong nahatag kanamo kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan dire. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor.
Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.